Nami i-deliver nga kuan, ma'am? Ice cream o pat ketchup? Hala, uy! So, ang bayro nun, diri naman bayan si Moha. Ha? Tapos ang sagad ang 1-3 ang tube. So, upat, kuan. biskot! Birthday na! Amigos Flower Shop, delivering happiness. Hi, ma'am. Good morning. Ma'am Nene? Oo. Nami i-deliver nga kuan, ma'am? Ice cream o pat ketchup? Asa gikan? Wala pa yung nakabot na, mag-order ka siya. Gabi pa nag-order. Hala, uy! So, ang bayro nun, diri naman bayan si Moha. Bayad. Dili daw ko ng bayad, ma'am. Hala, wala kami nag-order an. Upat din siya ka tube, ma'am. Pinapod ang sagad ang 1-3 ang tube. So, upat, kuan. biskot! 4 kapin, 4,000 kapin. Wala kami nag-order an na. Abigay nung na party-party diri, kaya daghan ng kagi-order nga ko, ice cream. Butang daw ang pangalan. Ginsaga. Kulay nakabot ang pangalan, ma'am. Imuha ra gyud. Receiver lang. Mo bayad kasi may nag-birthday ron bata or unsa ba? Ay, ma'am, birthday, ma'am? Kasi may ikaw ba ng birthday? Kani si Joey. Oo. Kasi nag-order an. Mo ni si Joey. Pwede ba ka na iuli o kuwan? Di na mauli, ma'am, kaya ice cream na, matunaw. Melt ni siya. Ay, nagamo magkamot-amot eh, kubayat eh. One eternity later. Si ma'am mo hindi pa deliver, may mong pangalan ni ma'am. Doon mo ni si Joey. Kung ganahan ka, kunin mo, palito ni mo. Pero kung dili, palito. Oh, kung dili mi dyan sige tan. Problema naman kay di man na pwede makuli ang ice cream, matunaw man na siya. Order ana. Mo ni problema no, ano drink ba to? Tanaw sa na to. Oy munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang. Ngayon'y nakatayo sa aking mga paa. Salamat aking nanay, aking tatay. Surprise! Happy birthday! Kaloy! Happy birthday! Bigan maboy. Nagpailag yung behe doon. Ngapi ka, sir? Tayong buntag o happy birthday sa inyo. Salamat. Dungan mo? Dungan gud ni ma'am ba? Ano anak? Anak nako. Gituyo, siguro, ma'am. Mo ba? So before na mo i-reveal kinsa ang naghatag magpailaila sa daymi ako dai si MM and kani si Ate. We are from Amigos Flower Shop. So nami diri karon para ihatod ang pa-surpresa ni Sender. Kinsa ka ang paminaw ninyo kahatag ani? Pamilya na. Paminaw nimo kinsa ba? Wala ba mi kawan mamano? Admirer na mo, ma'am. Unyag nimo? Wala oy. Uyab ma'am oy. Tama na. So nasa yung mensahe pero sana ko basahon kantahan sa kanang mong happy birthday. Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Inday ate siguro ni. Inday ate. Kampar. Sige, i-blow sa inyong candle kay basahon ako yung mensahe. Sabay, sabay. Hey! Happy birthday! Gibasag yun. So nasa yung message ma'am. Anak sila, anak siya. Happy birthday ninyong duha. Good health lang per me o more birthdays to come. Simple lang kay dili man ta showy na pagkatao. Maon yun. Kinsa makato. Hala, wala gid mi nakakuan. Tawag lang ni. Bisa man ni. Mga anak mo, ma'am, nadiri. Kana, si Bimboy, Ah. si Joey, si Inday, si Sige, Dudo. ikaw na, sir. Ah, si
hindi mo. Hindi mo yung kanina pa pala ako. Sige sir, unsa may Hindi na ako ni Kano. ano kaya? Salamat sa Diyos, mailang among lawas. Magpadayon sa among pagservisyo sa Diyos sa tao. Sige, so ikaw una sir. Birthday wish una sa imong mama unya message sa nagpadala. Salamat kayo sa iwanay na siga ko. Ada na sir. Dungon. Okay na, natural lang na. Sa naghatag sir. Yeah, salamat. Medyo ko katuluan sa biyahe. Sukal na to. Kapemay po. Thank you sa tanan. Wala rin ako. Tama na. Nakita ko, magkukanagsusi na ko. Sa gamay na lang ay mong sige, salamat. Salamat nak, ligungan dyan sa nak. Bisag ditaw sa'yo magkasundo. Panganay, dili na ko makakuan. Siya yun ang mong bisaligan. Murag, right hand yes ako ang yung tatay kanyan. Siya mo nakamana. Zero siya, manangkamot, bansadagino. Salamat na kami selebrasyon karon nga gamay. Pwede mo ang ambita sa inyo ha. Lagi. Bahala ginagmay lang. Pero ang ulit sura ka na loto para siguro sa unyang uso hapon ba. Lagi mo na ninyo na selebrasyon na yun na mo si mo. Kalibutan nga mag-celebration ka sa Diyos sa tao. Sa sinuot lang. Nag-request man sila pasayawon daw mong Hindi pa ko kabalong mga kaya. Ayaw, mama. Wala magtubig. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama ang Bigos Flower Shop lang doola